Juan Kapitulo 8. Ang babae nga nasakpan nga nanapaw. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga ulebo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug minlingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga matutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Panmitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana tuyhat si Jesus ug ingon kanila bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya sa pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa ug naguna ang mga tigulang. Nahabilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kun mao kana bisan ako dili usab musilot kanimo lakaw ug ayaw na pagpakasala. Si Jesus ang kahayag sa kalibutan. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayod maglakaw diha sa kangitngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod saksi ako bahin sa akong kaugalingon ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanang paagi apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kung maghukom ako husto gayod ang akong hukom kay dili man ako rang usa ang maghukom kundili ko ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon tinuod nga ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan? Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo. To sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Unya miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako pan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudyo nag-ingnanay, maghikog baka kini siya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayod kini kun dili kamo mutuo nga ako mao. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdanan daghan ako ikasulti ug ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tawo mahibaluan ninyo nga ako mao. Ug unya masayran ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot kundi nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan ang mituo kang Hesus human niya isulti kining mga butanga. Ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan
tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pa gayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa among pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga tawo nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Panagtinguha kamo sa pagpatay kanako kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Pan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Pan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kon ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios ug karon ako ani adinhi. Wala ako muani sa kaugalingon kong pagbuot, kun dili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya modapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran, nganong dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios, apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Si Jesus ug si Abraham, ang mga Hudyo mitubag kang Jesus. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon o giyawaan ka? Si Jesus mitubag, wala ako yawai, gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon, pan may nagtinguha niini alang kanako ug siya ang makukuha. Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayod mamatay. Ang mga Hudyo miingon kaniya, karon natino na gyud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayod mamatay. Ayaw kami ina nga labaw ka pa kang Abraham, namatay siya ingon man ang mga propeta. Kinsa ka ba sa imong pagunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya apan ako nakaila kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Pan nakaila ako kaniya ug nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga tawo miingon kaniya, wala pa gani kay 50 ka tuig unya nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham, ako mauna. Ug namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus apan mitago siya ug mibiya sa templo.